Ubay-ubay na sab ang nadakpan sa subsob nga checkpoint sa Dakbayan sa Mandawi. Usa sa naaresto ang nakuhaan og armas. Miangkon nga nakapatay karong bag-o lang sa iyang mismong kapuyo. Ini ang report ni Nico Sereno. 12 ka mga tao ang nadakpan sa checkpoint niadtong weekend sa Taga-Upaw Police Station. Gihimo kini sa may barangay Look, kundiin ubay-ubay ang nadiskitaan nga nagdala og ilegal. Ang nasakmit nga drogas mobalor tanan og moabot 55,000 pesos. Lakip sa nadakpan ang duha ka mga lalaki nga nagmotor kansang plate number ilang gitaptapan. Pagrikisa, nakuhaan og 38 nga revolver og 9mm sila si Rodrigo Flores ug Rogelio Inuhales Jr. pulos taga Danau. Si Flores suspect sa pagpusil patay sa iyang kapuyo karong bag-o. Mag-coordinate mi sa taga Danau kung naaslay kuan niya kuan mapaila nila kaso. Bali nagsabay duwa ni sa duwa sir. Nagkuyog ni silang duwa. Mo na mong gisita kay ang ilang plate number is gitaptapan. Pangabubuho ang gikatahong hinungdan. Apan giingong mo surrender na unta siya. Ang armas ato dito to niya ang gikuha niya giilog niya to. Niya. Armas ito imong biyahon. Naglayog niya to niya. Mao to ibuto. Tayo maligyan ko nga na sir. Dili runner. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.